ask your Holy Spirit, Lord, nga imong dihugan ang among panghuna-huna, among kasing-kasing, ang pulong Ginoo nga among dawaton, i-anoint mo, Lord, so that, Lord, we will understand more about your kingdom. In Jesus' name, amen. All right, no, so karon nga adlaw akong i-share sa inyo ang topic about our theme, no, this year. Our theme is We Are the Light. Ingnay imong katapad, you are the light. Or we are the light. No, kita ang kahayag. So ato ning sabton kung sa ang meaning niini. Genesis 1 verse 16, then God made two great lights, the greater light to rule the day and the lesser light to rule the night. He made the stars also. In Matthew 5 verse 14, nagingon dire, you are the light of the world, a city that is set on a hill cannot be hidden. Verse 16, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Isaiah 61:3, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. For behold, darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. But the Lord will arise over you, and His glory will be seen upon you. The Gentiles or nations shall come to your light, and the kings to the brightness of your rising. So ato makita diri karon, no, ang kanindot sa mga verses nga atong gibasa, usa sa effect or significance, no, sa light is dominion. No, ang epekto sa kahayag mao na ang pagdominate. Amen. So unsa man ang dominion? Ato makita diri, no, sa Genesis, from the very beginning of time, si Lord iyang gigamit ang kahayag nga mao'y mag-dominate, mao'y mag-rule. Ningon siya diri sa Genesis 1 verse 16, God made two great lights. Duha ka grabe nga kahayag. Number one, ang sun. Number two, ang moon. Ang sun, mao'y mo dominate, mao'y mo rule, mao'y mo dumala sa buntag o sa gabi, ang mo dumala ang moon. So ato makita diya nga ang from the very beginning of time, one of the greatest or main purpose of light is dominion. Then wala lang ang sun ang iyang gi-refer diri, kung dili gi-refer niya, of course, Jesus is the sun of righteousness, nor son, siya ang anak or siya pud mismo ang kahayag, no, pero dili lang si Kristo ang kahayag, but Jesus himself said, you are the light of the world, a city that is set on a hill, no, so sama sa syudad nga naa sa bungtod nga dili gyud matago, no, kita ang mga kahayag, no, so wala lang siya gi-refer ang light nga literal nga light, but it is likened to us, no, light kita nga mga anak na sa Dios, gitawag ta sa Dios nga or gitawag ta ni Kristo or gihimo ta niya nga mga kahayag diri sa ngit-ngit nga kalibutan. Mo na nga adunay admonition diri nga, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. So ato makita from the very beginning of time based on the verses or the verse or verses that we have read, no, nga ang light mo dominate siya. Ang light ang iyang effect mo dominate, no, mo na ingon sa Bible nga pag niabot ang kahayag o ang kangit-ngit dili makapildi kaniya. Ang kahayag dili mapildi sa kangit-ngit. Kaya ang kahayag mo'y mo dominate sa kangit-ngit. Parehan ini nga place, no, kini nga room, kini nga hall. No, kung gabi, paungo na to tanan suga, ngit-ngit kayo ni diri. Pero perting ngit-ngit ta. Pero pag i-on na to ang suga, no,
mawala ang kangitngit. Kaya nga naman, ang kangitngit mapildi sa kahayag. Ang kangitngit dili makadaog. Kaya nga naman, ang kangitngit mao ang moong kontrolar. Kahayag mo yung kontrolar sa kangitngit. Are you there? Nasabdan ba na nato? So, ang epekto sa light, kahayag, is dominion. So, gitawag ta sa Dios nga mahimo ta nga, mahimo ta nga, mo-dominate. No? Muna yung sa Genesis 1, verse 26 and 28, be fruitful, no? God said to them and blessed them, be fruitful and multiply, subdue the earth and have dominion. So, sa sugod pa lang sa paghimo sa Dios sa tao, manduan niya ang tao, si Adam and Eve, nga mo-dominate siya sa tibuok kalibutan. The Bible said, those who are in Christ will what? Will reign in life. Reign and dominion are the same. Synonymous. Ang dominion, ang pasabot niya na, ang meaning sa dominion is to rule. No? Ang dominion, pagdumala. No? Muna nga, diha ta nakakuha o word nga kingdom, domain of the king. No? Muna ang gingharian. No? Gingharian sa hari. Kanang kingdom means gingharian sa hari. Pagdumala, kamanduan sa hari. Now when it comes to dominion, masabta na to, ang dominion, all the more kung atong hisgutan ang kingdom nga word. Ang kingdom nga word mo na ang pagdumala sa hari sa iyang gingharian. No? The same with us, nga kita nga nasa Dios, gitawag to sa Dios nga mo-rule sa life, mo-rule sa kalibutan. Wherever we are, Jesus is the King of Kings. No? So si Jesus siya ang hari sa mga hari. So kita mga hari ta kay anak man ta sa hari. Muna sa second, o sa 1 Peter 2:9, we are a holy chosen generation, a royal priesthood. Amen. Ingnay mo katapad, you are a royal priest. You are no hari ka nga pari. Amen. Kabalo ba ka nga hari ka? No. Gitawag ka nga hari, no, sa Dios aron nga mo dominate ka sa life. Dili ka nga mahimong victim. Dili ka mahimong biktima sa imong sirkumstansya. Amen? Sabdan ba ninyo? Kasi pasabot niya na, nga mo-dominate ka sa life, dili ka madaog-daog sa kinabuhi. Kung pobre imong mama, pobre imong papa, wala nagpasabot nga, pobre pug ka. No? Kaya nga naman, dili man ka biktima sa sirkumstansya. Kung makaila na ka sa Dios, imong gihatag sa Dios ang imong kinabuhi, mausab ang imong identity. Mahimo ka, mabalik ang imong original nga state, original nga condition, original ni mga status, which is you are a child of God and you are designed to reign and rule because you are light. You are the light. Are you there? No? Kung naingit-ngit, anang ngit-ngit, no? Pangit na. Amen? Ingnay mong katapad, ayaw adto sa mga ngit-ngit nga lugar. No? Kaya delikado na. Muna, we are the children of light. Ang mga anak sa demonyo, children of darkness. Because Satan is the prince of darkness. Kita mga anak ta sa kahayag. So, maski unsa ka pangit, kangit-ngit sa sitwasyon, kangit-ngit sa kinabuhi, kung naa ka, mahimo siyang nindot kay kahayag mangka. So mo na ipasabot sa mudumala, mudominate kung bandage ka sa drugs, bandage ka sa vices, walay problema kay naa ka sa Ginoo. Ang vices, bisyo, o uban pa nga mga sinful nga habit, dili na maka dominate sa imo. Kay ikaw gitawag sa Dios nga mahimo kang kahayag. Mahimo ka nga mo dominate. Dili ka victim, victor ka. Ingnay mo katapa, dili ka si victim, si victor ka. Hallelujah. Ingnay mo katapa, kumabay na siya, ikaw si Victoria, no? Are you there?
ikaw si Vicky, victorious, hallelujah. Dili ka mapildi kay gitawag ka sa Dios nga overcomer. More than overcomer, more than conqueror. No, you are designed by God to rule in life. Dili ka pildi sa lapianon nga bahin sa kinabuhi nimo, dili ka pildi diha. Amen. Sa imong relationship nga life, sa imong married life, dili ka pildi diha. No, by virtue of the light that is in you, no, Jesus Christ and the light of the Word of God, you are designed and destined, no, to rule and reign in life. Are you there? So sa may meaning sa dominion, number one, being in control of your life or the affairs of your life. You are in control of the affairs of your life. One of the greatest nga gift ni Lord sa tao is dominion. Muna iyang gihatag nga, mamunga ka, mudaghan ka. Gingnan niya si Adam and Eve nga, mubunga ka, musanay ka, mudaghan ka. Og imong i-subdue, take control ang tibuok kalibutan, og you will reign on earth. Hallelujah. No, so, pinaagi sa kamatayon ni Kristo, nabalik na nga DNA nato nga we will reign in life. Madaugun ka, victorious ka, unstoppable ka. Dili ka mapildi og bisyo, dili ka mapildi og mga hilig. Ayo ibaylo ang hilig sa imong destiny. Kay gitawag ka ni Lord, napabamo diha, maski unsa pa ang situation nga lisod, walay lisod nga makapapildi nimo because you are the light. You are the solution. Napabamo diha? Ganahan batana. Number one, being in control of the affairs of life. Ingnay mong katapad, you are in control sa imong kinabuhi. Hallelujah. No, so pinaagi ni ini ng understanding, now we can rest when we can have peace. Kay maski unsa pa dai nga problema, we are in control. Hallelujah. We are in control. That's why it's one of the greatest nga gifts nga gihatag ni Lord sa ato nga nasa Ginoo nga we are in control. No, we are not subject sa atong circumstance or circumstances. No, we are the circumstances, no, nga mabut sa atong kinabuhi, subject na sa ato. No, mo bitaw na ingon sa no, the king's glory is the king's subject. No, ang himaya sa hari ang iyang subject, ang iyang gingharian. Hallelujah. No, so kaning tibuok kalibutan imo nang himaya, imo nang subject. No, so rule and reign. Hallelujah. No, rule and reign sa imong sirkumstansya. Kung pangit imong circumstances or sirkumstansya, rule and reign. Hallelujah. Napabamo diha? So, being in control in life, in other words, dili nimo i-allow nga ang imong sirkumstansya mo'y mag-dictate sa imong life. No, sa John chapter 6, ato makita niya nga gitistingan ni Jesus Christ ang iyang mga disciples. No? Nga it was a time nga gabi na ug daghan kayo, thousands of people, more than 15,000 people were following them. Ug ningon si Lord nga pakaunon taning multitude. Grabe. 15,000 ka tawo imong pakaunon. No? Iyang gitistingan. Ingon si Pedro, si Philip nga Lord, mga tunga sa tuig Lord. Makauni sila pero isa ra ka bite. Gamay ra. So, tunga sa tuig. But the Bible said, no, in verse 6, but this he said to test him. No, iyarang gitistingan si Philip, for he himself knew what he would do. No. So si Jesus, he's in control sa iyang situation. No, Jesus is showing to us, no, the kind of life nga we are supposed to live.
gipakita sa Dios ni Kristo, no, kung unsa nga klase nga kinabuhi nga ang atong kinabuhion nga mo-dominate sa kinabuhi, no. So wala niya gi-allow nga ang sirkumstansya mo'y mag-dictate, ay wala naman tay kwarta, Lord. O may kwarta. No? Di na lang ta mga on, o may kwarta, panguli na mo. Wa siya ningon. Ningon siya nga, he only do this, no, but this he said to test him, for he himself knew what he should do. No? When you are in control, no, you know what you will do. No, kung kabalo ka sa imong himuon, you are in control. No? So si Jesus, kabalo siya, unsay ang himuon. No? Naipan nga tulo, og duha ka isda, iyang gi simba si Lord, or simba niya ang Heavenly Father, pinagi sa iyang pagsimba, nidaghan ang isda og pan. Hallelujah. Kabalo siya unsay himuon. Mag-praise and worship. Pag mag-praise and worship ka, mudaghan imong sudan. No? Kung wala kay ka, kwarta ka ron, mag-praise and worship ka, hallelujah, na imang imbitar sa imo, ato ta sa Jollibee ka ron, no? Ay kabala ka, ingnon ka sa imang network leader, ato ta sa Jollibee, no? Kay atong gastuhon, imang kwarta. Amen? You are in control over the affairs of your life. Ingnon imang katapad, you are in control, no? Kung wala kay kwarta, di ka kaskwela, makaskwela gyapon ka because you are in control, no? Kung wala kay kwarta para magnegosyo, mag home office, makapalit gyapon ka because you are in control. Hallelujah. Dili mo iyalaw ang imong sirkumstansya, mo'y mo dominate nimo, ikaw ang mag-dominate. Mao nay pasabot sa dominion. Number two, having it always the way one wants it, no? Makabaton ka, another meaning of dominion, makabaton ka sa mga butang kung unsay imong gusto. Hallelujah. Hingin mo katapan sa may gusto nimo. Kanang pinakagusto gid nimo, no? Kana imong mahimo ug makuha. Hallelujah. Mo nay dominion. No, kung wala ka nag-dominate na kay gusto, pero ang di nimo gusto mo ay mahimo kay wala makay choice. Dili na dominion, pero ang dominion kung unsay imong gusto, mo'y imo. Amen. You will have it the way you want it. Amen. Always. Dominion, di ba? Gutom na ka kayo. Gusto ka mukaon o ano sa'yo gusto ka unon? Balbakuwa, no? No? Huwag makay kwarta. Tubig na lang. Inini tubig. No, so, dili na dominion. No? Kung ano sa'yo gusto mo, na imo. No? Grabe, in love ka kayo, no? Huwag ka nang guwapa kayo ng babae, then luoy man kayo ka, no? So pangit na lang imong pili. Amen? Kung insa imong ganahan mo, ito imong pilion. Amen. Hallelujah. Hingin mo katapad, congrats. No? Ayaw pili, katong, kanina lang Lord, kaya okay na ni Lord, pwede na ni Lord. May kapanta lang ni, ato lang ng ikuan Lord, i-retouch. I-edit na lang ng bayuan. No? Pwede rin eh, ma-edit rin ni Lord, no? Ato na yung kayahon sa kwan. Graphics, may matamog kwan. Edit. Pwede rin eh, gamitan tanig AI. No? So, dili nga na ang kinabuhi, no? So, gusto ka nga mag-general, no? Huwag may opportunity mo mag-general. Kapgo na lang ka. Security guard na lang. Sanina ra ang general, no? Pero ang tinuod nga dominion, you will have it always the way you want it. No? Kung unsa imong gusto, mahimo nimo. Amen. Dili ka mo settle for less, you go for the best. That's dominion. Muna ingon sa centurion, no, sa general or leader, ingnan niya, Lord, dili ko takos nga dili ko takos nga paduon ta ka. Ingna na lang Lord nga maayo akong servant ug maayo na siya because I am a man under authority. Kung unsay akong ug ako pod napoy under sa ako, kung mingon ko nga lakaw ani ali diri
Kung unsay akong gusto, mo'y lang himuon kay they're under my authority and I am also under authority. Imando lang Lord nga maayo na yung akong servant o maayo na siya. Grabe na amin si Lord. Kaya wala daw susama ni Adto nga faith. O at that time, giayo sa Ginoo. No. So, mayroon siya nga, manduin lang Lord, kaya kung imong imando, maayo na siya. Kaya ako, inga naman ko, I am a man under authority. No. So, ang usa, Bisaya, nga meaning sa dominion is kamanduan. No. Kamanduan sa hari. Ang mga hari, ang wala may trabaho, ang hari, magmando ra. No. Kung ikaw nasa Dios, na anak ka ng Kristo, mahimo kang anak sa hari, ug hari pug ka. Ang imong main nga trabaho mo dominate sa life. Amen. So kung naa ka sa circumstances nga grabe ang struggle nimo sa drugs, imo nang manduan ang drugs. Drugs palayo sa ako. Dili ka na ko portion, no. Gitawag ko sa Ginoo nga leader of leaders. Hallelujah. Number three, being in command in one's field of endeavors or endeavor. Ikaw ang in command. Ikaw ang mangulo. Ikaw ang walay susama nimo or labaw ka sa tanan. Hingin mo katapad, topmost top anointing. No, nakay topmost top anointing. No, kung maglakaw ka sa light, pasabot ana, lahi ka way susama nimo. Ingnay mo katapad way susama nimo, no? Kung mo manifest ka all the more, walay susama nimo. Grabe na ka amazing. Pwede kitang tanan mo manifest sa Ginoo, way susama nimo. Amen. Hallelujah, no? So the same kang Daniel, no, gi-bless siya kang ni Lord. No, in Daniel 1 verse 19, the king talked to them and found that none of the young men were as good as Daniel. No. Walay susama kang Daniel. Walay susama ka maayo, susama kang Daniel ug uban niya nga kauban. Ang upat niya nga silang upat, no. None as good as Daniel. Sa tibuok ging harian sa Babylon, walay susama kamaayo kang Daniel, no? Daniel 6 verse 3, Daniel proved himself to be a better supervisor than any of the others. Grabe. Sa daghan kayo ng mga rulers, si Daniel mas labaw pa kamaayo sa tanan. Una ingon diri sa verse 20 sa chapter 1, the king found they were 10 times better than any of the wise or the magicians and wise men in his kingdom. Ingnay mong katapad, you are 10 times better. Hallelujah. Kung mo function ka as the light, you are far better than the unbelievers. Hallelujah. Mo manifest sa imo ang pagka-peculiar, pagka-distinct nimo. Peculiar means one of a kind. Special. Amen. Like no other. Ingnay mo katapad, walay susama nimo. Like no other. Hallelujah. I decree and declare this anointing will be released. Amen. Sa imong kinabuhi karon. Nga lahi ka, na kay anointing nga lahi ka. Mo manifest si Lord sa imong life by virtue of the light ni Lord nga lahi ka. Hallelujah. To God be the glory. No, si Lord nagmanifest sa ato last year. Kitagaan ta niya og anointing nga lahi sa tanan. No, kitagaan ta ni Lord og training diri sa Butuan, no, home office training nga sa tibuok kalibutan walay naghimo ani. Amen. Napa mo diha? No, that's the anointing that God has given us. How to be a covenant millionaires? Wala na gi-offer sa tibuok kalibutan diri ra sa Butuan. Ingnay mo katapad, inga na ka the best ni Lord. Ingnay mo katapad, nagsugod pa lang si Lord, daghan pa himuon niya. Hallelujah. Napay gihimo ang alain, Living Wonder Farm.
Hallelujah. Dia mo na si president, mga na dia mga presidente, mga senador. Kay mo tan-aw sila sa atong mga projects diha. Napamo diha? So one of a kind, being in command in one's field of endeavor. So manifest sa imong area of assignment and you will become a peculiar, distinct person. People will come to you because of your light. Napamo diha? Number four, having authority, another meaning of dominion is having authority from on high to reign in life. Revelation 5, 9, and 10, they sang a new song saying, "You are worthy to take the scroll and to open its seals, for you were slain and have redeemed us to God by your blood out of every tribe and tongue and people and nation. And have made us kings and priests to our God, and we shall reign on earth." 1 Peter 2:9, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, and his own special or peculiar people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light." So, we have authority from on high to reign in life. That's dominion. Natay otoridad nga gihatag ni Lord. Muna ingon si Lord, "All authorities have been given to me in heaven and under heaven." No? Therefore, go. So, kana nga authority gihatag niya sa ato. No, nga, maglakaw ta in dominion. Hallelujah. Tanan nga authority gihatag ni Lord sa ato. Muna, tanan, even ang mga demonyo madlok sa ato. Kung kaila ka, kung kinsa ka, kaila ka sa authority ni nga gihatag ni Lord sa imo, even ang yawa di makahilabot sa imo. No. Tanan nga demonyo kaila sa imong alan. Kung kaila ka, kung kinsa ka, diha sa Ginoo. Muna, ingon sa Sons of Sheba, no, nga ilang girebuke ang demonyo, mga Sons of Sheba. Girebuke nilang demonyo, ingin sila nga, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paul, kamong mga demonyo, pawa. Nitubag ang demonyo. Sa kaila may kang Lord, kaila po may kang Jesus, kaila may kang Pablo, may kaila sa inyo. Ikulata sila sa yawa. No, sa nandemonyohan. But you know, kung ikaw kaila ka, kung kinsa ka diya sa Ginoo, tanan nga mga demon possessed diya, imo nang pwede na nimo i-rebuke. Kaya kaila sila sa imo. No, kaila sila sa imo nga anak ka sa Ginoo. Amen? And you will declare the name of Jesus and command the demons to get out sa tanan nga mga nademonyohan. Hallelujah. No, so there are examples sa mga life nga nagdominate sa kinabuhi by virtue of light. By virtue of light. No, ang light, mao na'y maghatag sa ato nga mag-dominate ta in life. Amen? Ang light, mao na ang word sa Ginoo. Mao na ang revelation sa Ginoo. So kung nakay revelation sa Lord, mag-dominate ka in life. So daghay mga examples nga atong isgutan karon. Number one, no, nga nag-dominate sa life, nahimo siya ang topmost top nga leader, no? Number one, si Joseph. Si Joseph, grabe ang promotion niya, nag-dominate siya sa iyang life. Grabe na priso siya, pero nahimo siyang prime minister. From prison to prime minister by virtue of light. Na siya'y light. No? So kung na'y light, na'y understanding. Amen? Kaya ang word nga light, pasabot na revelation. Amen? Kung na'y pulong, na'y kahayag. Amen. Psalm 119, verse 105, "Your word is the light unto my feet, a light unto my..." "Your word is a lamp unto my feet, and the light unto my path." Kahayag sa lamparahan sa akong tiil, kahayag sa akong
dalan. Ang pulong sa Dios mo na ang kahayag. Lampara, no? Sa akong mga tiil, kahayag sa akong dalan. Ang pulong, kahayag. Ang kahayag, nagisgot, nagpulong. So kung na kay pulong, na kay kahayag. No? Mabitaw na nga, kung makasabot ka, mo yun kag, I see. No? I see, nakakita ka ba? Nakakita kag revelation. Nakasabot ka, og idea. Hallelujah. So si Joseph, ni-rule siya sa Egypt because of light. Kaya naman siya ay understanding. He was able to interpret the dream of the king or the Pharaoh. Nga, 7 years, o 17 cows, 7 fat cows, gikaon sa 17 cows. 7 nga, tambok nga, humay, gikaon sa niwang nga humay. Gi-interpret niya. So kahayag, na siya'y kahayag, na siya'y revelation. Gi-interpret ni King niya, no? Ang dream sa Pharaoh, muna nga nahayagan po ng Pharaoh. Kaya gingnan niya, ang meaning niya ni, muabot ang panahon nga adunay 7 years of abundance sa imong gingharian. Grabe nga abundance. Pero after that, there will be a coming famine so severe nga mga tao makalimot na nga there was a time of great abundance, 7 years. And this 7 years of famine will be so severe nga iyang huruton tanan nga pagkaon, wala na'y pagkaon. Pero you will be spared kung imong mag-save ka. Every harvest during the time of abundance, you will save at least 20%, no, of the harvest. No, this can sustain the 7 years of famine. So ningon ang pero nga, ningon si Pharaoh, the verse 38 sa chapter 41. Then Pharaoh told them, I don't think we can find any better than Joseph. Hallelujah. So again, anapodiri ang, no, none like other. I don't think we can find any better than Joseph to take this job. God's spirit is in him, making him very wise. No, the spirit of God's, no, just like ang Daniel, the same thing that happened to Joseph. So Pharaoh said to Joseph, God showed these things to you, so you must be the wisest man. No? Ikaw na ang pinaka maalamon nga tao. I will put you in charge of my country. So dominion, ingon ang hari nga ikaw na ang in charge. Grabe ang hari, ingon ikaw na ang in charge. Ingon ang katapad, you are in charge. And the people will obey all your commands. I will be the only one more powerful than you. No? So next in rank. No? Pharaoh said to Joseph, I now make you governor over all of Egypt. And this time, ang Egypt ang pinaka-powerful sa tibuok kalibutan. Then Pharaoh gave his special ring to Joseph. The royal seal was on this ring. Pharaoh also gave Joseph a fine linen robe and put a gold chain around his neck. Then he told Joseph to ride in his second chariot. Pharaoh's official said, let him be the governor over the whole land of Egypt. And then Pharaoh said to him, I am Pharaoh, the king over everyone in Egypt, but no one else in Egypt can lift a hand or move a foot unless you say he can. Grabe. So, nahimo na siyang ruler. Nahimo na siyang commander. Nag-dominate na si Joseph by virtue of light. Kaya na siya ay capacity to interpret dreams. And then, nahimo na siyang wise. How to manage, no? Pinagi sa interpretation niya sa dreams, na imo siyang wise, no? Nga unsaon pag-manage sa
harvest sa mga pagkaon nga mo last for 7 years nga walay wala pay precedence niya na. Wala siya'y gitun-an ng mga tao. Ginoo ang nag-giyak sa iya. Muna ang anointing from above to rule in life. Muna'y dominion. Amen? Napapamudiha? Amen. Number 2, Daniel. Si Daniel. Si Daniel, nahimo siyang 10 times better sa uban tungod kay aduna siya'y excellent spirit. Aduna siya'y spirit of wisdom. Muna siyang power of light. The effect of the power of light is wisdom. So si Daniel, just like kang Joseph, was the wisest person in the kingdom of Babylon. Muna nga, ni-rule siya in life. Hallelujah. So, muna akong gingon sa inyo nga, ang agenda, katuyuan ni Lord sa katapusan ng mga adlaw is sa church is wisdom. Kaya nga naman, para nga murulta. No, wisdom is light. Amen? Amen? Number 3 is Solomon. Si Solomon, ni-rule siya, nahimo siyang one of a kind, nahimo siyang pinakadato by virtue of light, by virtue of wisdom. 1 Kings 3:12, naging under, behold, I have done according to your word. See, I have given you a wise and understanding heart, so that there has not been anyone like you. Again, balik-balik na po niya siyang anointing. Kanang walay susama ni mo. Gingnan siya ni Lord, tagaan takag wisdom, tagaan takag understanding heart. No? So that there has not been anyone like you. Never before, never again. Nor shall any like you arise after you. Grabe. Why susama ni mo? Wala na'y susama ni mo nga mugawas pa. Kabright. Pero niingon, ang Bible sa John, there is one coming greater than Solomon. That is Jesus Christ. No? So si Solomon, niingon ang Bible din nga, wala na'y mugawas nga, mas bright pa ni mo, pero nigawas si Jesus. Niingon ang Bible nga, there's another one coming greater than Solomon, si Jesus. Pero sa maingon ni Lord Jesus Christ, you can do greater things than this. Gingnan niya ang mga disciples nga, makahimo pa mo mas greater pa sa akong gihimo. Si Solomon, wisest, greatest king of all time, nga wala na imong gawas pa nga mas greater sa iya, pero nigawas si Jesus nga mas greater pa sa iya. Pero pag-abot ni Jesus, ingon siya nga, sa iya mga disciples nga, mas greater pa inyong mahimo sa ako. Amen. Hallelujah. Ingnan imong katapad, mas kuyaw pa kang Solomon. Amen. Ang imong anointing, mas kuyaw pa kang Solomon. You have the anointing to do great things. You have the anointing to do exploits for the glory of God, because you cannot have the light. You cannot have wisdom without doing great things. Amen. Kung naa si wisdom, naa si light sa imong life, just like ang David, grabe, na-translate siya from prison to the palace. From prison, nahimo siyang prime minister. Gikan sa Silda, no? Cell group leader sa Silda, nahimo siyang leader sa kingdom. Hallelujah. Are you there? No, si Paul, another example, number 4, si Paul. Grabe, matungingon ako sa inyo kanina. No, remember 2 Peter 2, 3:15. Remember that we are saved because our Lord is patient. Our dear brother Paul told you that same thing when he wrote to you with the wisdom that God gave him. So si Peter mismo gi-acknowledge na grabe ang wisdom ni Solomon, Paul. Muna nga, sa Acts 19, verse 14 and 15, 7 sons of Sheba, a Jewish chief priests, were doing this. And one day, the evil spirit answered them, Jesus I know, Paul I know about, but who are you? No, gipangkulata sa nadimonyuhan. Si Paul na ilhan, grabe. Ingana si Paul nag-dominate sa life. Grabe.
prisoon, maabrir ang portahan sa prisohan. No? Magministry, malunod ang barko, di gapon mundang, unstoppable. No, nag-range siya sa life. Kulatahon, di gapon mundang. Nag-ministry lang gapon. Kaya naman, nag-dominate, di niya i-allow ang sirkumstansya mo'y matuman. Ang iyang gusto, mo'y gusto niya nga matuman. Mo'y i-allow niya nga mo'y matuman. Napamo mo diha? No, so, today, mo niya nga itong i-apply karon. Ephesians chapter 5 verse 8, for you were once darkness, but now you are light in the Lord. Walk as children of light. So karon maglakaw ta sa kahayag. Kay kita sa una nata sa darkness, karon na nata sa kahayag. So maglakaw ta sa kahayag, in other words, maglakaw ta in dominion. Maglakaw ta nga mo dominate sa kinabuhi. Para nga mawala na ang kapildihan, no? Mawala na ang small mindset, smallness of mind. Amen. Nga mawala na ang pagmahay. Gamay nga mapanghuna-huna, kaya nga naman nag-walk tayo in dominion. Kung unsa imong gusto, may matuman. Kung unsa imong gusto nga himuon, mahimo na by virtue of the light that is in you, the wisdom. Manaingon nga, far above mentality. The Bible said, we are seated, in Ephesians, we are seated with Christ in the heavenly realms. Far above all principalities. So ang atong position, ang atong spiritual nga status in reality, in the spiritual reality, ang atong status, nag-ingkod ta uban kang Kristo. Labaw sa tanan nga mga principalities. Labaw sa tanan nga authorities. Far above. Ingnay mo katapad. Far above. No. Sa may Bisaya, sa far above. No. No. Labaw, labaw ka. Layo pa kayo ang imong labaw. Ingnay mo katapad. Layo ra sila nimo. No. Mga demonyo ug tanan nga mga dautan nga mga butang layo ra nimo, dili na makapildi nimo. Hallelujah. You are designed to rule in life. You are not subject kung unsa ang mga limitations sa natural because you belong to the supernatural. Kinahanglan natay far above mentality. So kung naay mga problema sa sirkumstansya sa atong natural life, no, pwede na natong i-transcend. Pwede ta nga mo-supersede sa unsay situation sa atong natural. Sabdan man na to? Deuteronomy 28 verses 1 to 3. If you fully obey and carefully follow all the commands I give you today, I will what? Set you high above. High above all nations on earth. So mo nang far above mentality. No? Far above mentality. Hallelujah. So ang atong imuon, pag na limitation sa natural, mangita kag revelation, mauto imong puyan. Mauto imong barugan. Para nga, ang kana nga limitation sa natural, matanggal na. Pwede na ni mo, mo-supersede ka niya na. Amen. Nana siya, pero ikaw, taga-taas man ka. Amen. Nana siya, wala ni mo gininay, nara na diya, pero labuan na to na. Amen. Mana si Pedro nga, sa situation ni Pedro, tubig na, di na pwede lakwan, pero nag-istorya man ko sa naghimo sa tubig. Si Jesus man akong nag-istorya. Pag muingon si Lord nga, ani Lord, ina ko nga, muan na ko diya. Ningon si Lord, come. So ang naghimo sa tubig, munay, naghimo sa tanan balaod prinsipyo sa tibuok kalibutan. Munay naghimo, o ang pulong niya, munay naghimo sa tanan. So ang word ni Lord, muna ang creative power of God. No? Sa tanan nga iyang isulti, mahimo na. Pangingon ni Lord, ali, walay mo kontra diha. Ilakaw si Pedro sa
tubig. He was not denying the law of gravity, but he was superseding the law of gravity. Iyang gi-overcome by virtue sa light of the word nga ningon si Lord sa iya, come. Napamudya? So, dagay mga limitations sa atong life, maka-overcome dana by light. So, dagay mga things nga murag wala na, murag dead end na ba? Di na ka maka-adto ba? Kay nalimitahan na ka. So, pangitag pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mo na ang light. The word of God is light. Psalm 119 verse 105. No, ang pulong sa Ginoo lamparan sa atong tiil, kahayag sa atong dalan. Kahayag, so mangayo kag word nay kahayag mo dominate ka. Walay kangit-ngit, walay limitations nga mo limit sa kahayag. Mo overcome ka sooner or later. Grabe, mo overcome na to nimo. Kay nga naman, grabe, imo na tong gi napildi nimo to. Kay nga naman, word walay makakontra sa word. Walay makapildi sa pulong. No? So ang pulong mo na ang creative power ni Lord. Amen. Mangita kag pulong mo na imong tuhan, now you're walking in light. So mo na nga have dominion by virtue of light. Mangita kag word sa Ginoo. Na Lord, dili ni pwede Ginoo. Dili ni nako i-allow nga sirkumstansya. Inconsistent ni sa imong pulong, Lord. Dili pwede nga ingani ra nga akong life. Manifest ni Lord kining anointing ni Joseph, like no other, wisest of all, kang Daniel, kaning anointing Lord, kang Solomon, ako ning anointing Lord, ako imo kong anak Ginoo. Hallelujah. Napapamudya? No, so, money ang power sa light, and then money ang agenda ni Lord. Karun nga mga adlaw, money ang agenda ni Lord. Money nga kung kasabot ka ni imo ning i-embrace, I am the light. Money nga si Lord, let your light so shine before men. Ipasiga imong kahayag ba? At lastly, atong basahon, Isaiah 60, verses 1 to 3. Arise, shine, for the light has come. Verse 1 to 3. And the glory of the Lord is risen upon you. No? So bangon, ipasiga, ang imong kahayag, kaya ang kahayag, niabot na. Ang pulong sa Dios niabot na sa imong kinabuhi, di na pwede nga dili ka musiga, ipasiga nimo ang pulong. Hallelujah. Kakita atong ipasiga ang pulong. No, 5 years ago atong gina-declare nga 1 Samuel 3:11 ta. Kana nga pulong ni siga na. Amen. Isaiah 60 verse 8 atong nang gi-declare nga who are these that fly that flies like a cloud and like doves to their nest. Ato nang gina-declare. Hangtod nga kana nga word ni siga sa atong life, nahimo na tang kita. Kana nga verse kita na ingnay mong katapad, ning lupad na ta. No, ingnay mong katapad nga lupad na. No, mulupad ka pinaagi sa pulong nga imong gituhan. Ang pulong, dili na magpabilin nga pulong, mahimo nang reality sa imong life kung imo nang tuuhan. Sa una, 1 Samuel 3:11, ato ra nang gideclare, pero ato mang gituuhan karon nahimo na siyang reality sa atong life. Basahon nato. 1 Peter 3:11, God will do, a thing. First Samuel, natulog pa atong kuan operator. No. Then the Lord said to Samuel, behold, I will do something in you gen, at which both ears of everyone who hears it will tingle. No? So sa una, wala pa na siya substance. No? Wala pa kay weight. Pero karon makarelate ka, amen. Kaya nga naman, ikaw naman. No? Nga, nibagting na sila sa imong testimony. Nagproduce ta og mga millionaires, no? Sa Zechariah 8:23. Muna itong gina-declare. 5 years ago, gina-declare na nato. Nahimo siyang light. No? Thus says the Lord of hosts, in those days, 10 men from every language of the nations shall grasp the sleeve of a new gen man or woman, saying, let us go with you, for we have heard
that God is with you. So morning sila ang nangapil og home office training, no? Coming na ang mga tagalain nga lugar, no? Amen. Sa John 3 ato nang gina-declare Moses na hitabo, no? So balik ta sa Isaiah 60 verses 1 to 3, arise, shine, for the light has come, and the glory of the Lord has rises. The Lord is risen upon you. For behold, the darkness shall cover the earth. So grabe ang darkness sa tibok kalibutan, pero dili na siya magmatter kay kita man ang kahayag. Amen. Deep darkness the people, but the Lord will rise over you. Amen. Because darkness cannot defeat the light, nor light. And His glory will be seen upon you. The Gentiles, or other version it says, nations shall come to your light. Now ang light, mo-attract siyag nations. Kings to the brightness of your rising. So muna itong himuon karon, we are the light. The light is the Word of God. Of course, the light is Jesus Christ. The light is the Word of God. Now ang effect sa light, mo-dominate ka sa life. No? Dili ka magpabilin nga pobre, dili ka magpabilin nga luoy kung nakay light. Kaya ang light, maghimo ka nga, mo-dominate ka. No? Maghimo kang overcomer sa imong situation. Ang lisod nga kinabuhi, mawala na by virtue of the light nga imong ma-encounter, the revelation nga imong ma-encounter. Dili na luoy ang imong life. Sa una, kaawa-awa ang imong kinabuhi, karon mahimo na siyang kahanga-hanga by virtue of light. So right now, dominate in life. Rule and reign. Ingin mo katapad, rule and reign. Dominate in life. Father, we thank you. We give you praise and glory for all the things that we have received from you today. In Jesus' name, amen.